Unsay kinahanglan kong buhaton aron makadawat ako sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, bisan tuod sa pagpangutana ni ini sa magtutudlo sa balaod, ang iyang tumungog tuyo mao ang pagsulay, pagbitik ni Jesus. Ingon pa man, mao kini ang tinuuray. O siguro makaingon kita ang pinaka-importante nga pangutana nga ato kinahanglan pangutanon sa atong kaugalingon. Unsay kinahanglan tang buhaton aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Apan sama sa magtutudlo sa balaod, nasayod kita kung unsang atong buhaton. That's why dihang gipangutana siya ni Jesus, unsa may nasulat sa kasulatan. O mitubag ang magtutudlo sa balaod. He should know, tungod kay siya, magtutudlo man sa balaod. Gani sa pagtubag niya, unsay giingon ni Jesus, perfect. Sakto kaayo ang imong tubag. Lakaw o buhata aron madawat nimo ang kinabuhing dayon. Mga igsuon, diha sa unang pagbasa, si Moises nagpahinumdum sa mga Israelita. Siguro usab sa tagsa-tagsa kanato nga kung kita magpatalingog lang gayud sa sugo nga gisulat sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing, siguro makaambit na gayud kita sa kinabuhing dayon. Kanabang gitawag nato nga konsensya nga gisulat sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Unsa may konsensya? Ang konsensya kanunay nag-ingon, buhata ang maayo, likayi ang daotan. That is conscience. Ugmaw ka na siya ang gisulat diha sa kasing-kasing sa tao. That's why ang sambingay sa Good Samaritan nga atong gibasa karon, mao'y tubag sa pangutana sa magtutudlo sa balaod kung unsa kinahanglan niyang buhaton aron madawat niyang kinabuhing dayon. Siguro igo na unta kaayon para ni Jesus ang iyang tubag. Apan ang magtudlo sa balahod, nangahas pagayod siya sa pagpangutana kang Jesus. Kung kinsa ang iyang isikataw, kinibot pagsabot, nga wala gayud diay buhatan niya, ang iyang nahibaw-an. Tungod kay wala man siya masayod kung kinsa gayud ang iya nga isig kataw, kinsa ang iyang silingan. Mauna nga nining bahina si Jesus, tataw kaayo mitubag kaniya, binaagi nining usa ka sambingay nga nagsaysay kung unsaon ang paghigugma sa Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, kusog o gunahuna, nga makita nga gibuhat diha sa imong isig kataw. Ug ang maayong Samarianhon nagpakita siyang gugma sa Dios, diha nagpakita siya og dakong kaluoy sa biktima nga siguro dili gani niya kaila o siguro wala gayud kalabot niya. Iyang gipakita ang iyang gugma sa tibok niyang kalag, diha siyang pagplano kung unsaon niya pagtabang
ang biktima. Iyang gipakita sa tibuok niyang kasing-kasing ang iyang gugma diha sa iyang pagpakit o pagbugkos sa samad sa biktima. Iyang gipakita ang iyang gugma sa tibuok niyang kusog diha sa iyang pagsakwat niini ug pagpatong niini ngadto sa iyang kabayo. Og iyang gipakita niyang gugma sa tibuok niyang hunahuna dihang gidala niya kini sa usa ka abutanan og iya pagyon giingnan antig atiman sa abutanan. Galma siya og inigbalik ko, bayran ko ikaw sa tanan kong nagasto. Ingon ni ana gipakita nining maayong Samaritanhon ang iyang gugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing kalag, kusog ug hunahuna. Mga igsoon, ang gugma nga gipakita sa maayong Samaritanhon wala sa pulong, kundi sa buhat. Pero makaingon usay kita, dihang gipangutana ni Jesus, sad to say, ang magtutudlo sa balaod, kung kinsa sa tulo ang nagpakita nga isig katawo sa biktima, ang magtutudlo sa balaod, dili kapamulong nga ang maayong Samaritanhon. Why? Tungod kay nauwaw siya. Adunay pari nga miagi, igo rang milabay. Adunay mga libita, makauban sa mga pari, milabay na usab sila. Apan kining noon nga Samaritanhon, mao gayud ang nagpakita. Mao nga miingon siya, kining Samaritanhon nga ilang gikaaway, ilang gisalikway, ug ilang gitamay, maunoy nagpakita og kaluoy sa biktima. Mga igsuon, nindot kaayo kay gitapos ni Jesus ang bangsampingay sa usa ka hagit. Lakaw o buhata ang sama sa iyang gibuhat. Kibalo kamo, adunay naghatag og comment niini. Mingon sila, kining pulong ni Jesus, go and do likewise. Nagpadayag kini sa usa ka importante kaayo nga pagtulunan. Nga dili di ay nato i-categorize kung kinsa ang atong isikataw. Kundi kita mismo ang mangutana sa atong kaugalingon kung unsa kita nga klase nga isikataw. Kita ba maayo nga isikataw o dili? Wala isipa sa maayong Samaritanhon kung kinsa kini nga iyang gitabangan. Naluoy siya kay nakita niya nga makaluluoy kaayo. He was not asking kung kini iya ba nga kauban. He was not asking kung kini iya bang silingan. Siya mismo nagpakita nga maayong silingan ni ining tao. Kiniunta mga igsuon ang atong hunahunaon. Nga kita ra gayud ang makahukom sa atong kaugalingon whether or not to be a neighbor to those we encounter in life. Siguro diha sa tong adlaw-adlaw nga pagpuyo, sa tong adlaw-adlaw nga pakikihibilo sa atong isikta kataw, makaingon ba sila kanato nga kita maayong isig kataw? Makaingon, ma-feel ba nila that we are a good neighbor? Kini maoy dako kaayo nga pangutana sa atong kaugalingon. Diha sa to mga silingan, unsa man
ang ilang ikasulti diha kaninyo. Makaingon ba sila that you are a good person? Mga igsuon atong pangayoon ining santos nga misa. Nangayo kita, nangutana kita sa Dios, nangutana ang magtutudlo sa balaod kung unsa ang mayong buhaton niya. The only good thing that we can do is to be a good person. A good, kind-hearted. O igo na kana nga kita makasulod sa gingharian sa Dios. Palihog manindog.